kinabuhing Kristohanon, usa ka kinabuhi nga gigasahan sa kinabuhing walay katapusan. Mao kana ang ato gayud nga pinakauyukan nga pagtuo nga atong gihuptan, nga ang kinabuhi dili matapos. Ining maong pagtuo, mga igsoon, maghahatag ka nato gayud og dakong paglaom nga ang kamatayon dili maoy katapusan, kundili ang kamatayon usa ka bag-ong sinugdanan. Pagkanindot nga mga pulong, apan karon sa ebanghelyo kita gipangutana, nasabtan ba nini, nasabtan ba nato kini pag-ayo? Ang mga Saduceo, mga igsoon, wala nagatuo og kabanhawan, kay alang kanila pagkatapos sa kinabuhi dinhi, tapos na. Dinhi ilang ipangutana sa Jesus uban sa usa ka balaod ni Moises nga makita nato nga balaod sa kalibutanon. Nga diin mingon diha sa balaod ni Moises, kung ang usa ka babay, usa ka asawa namatay nga walay anak, ang iyang igsuon daw na ay obligasyon gayod nga minyuan ang maong babay o hatagan og anak. Kana siya mabsabta nato sa atong ginaingon nga generational reason. Kay kibalo kita nga ang babay sa panahon ni Moises walay kapasidad sa pagbuhi siyang kaugalingon, hilabi na kung mamatay ang bana nga naapa siya sa batang panuigon. Kay ngano ang mga babay sa una, kibalo kita nga dili gayud siya nga makatrabaho sa gawas. Busa kinahanglang yun siya o usa ka anak. Ilabi na unta anak nga lalaki nga mo'y mubuhi kaniya. Uban niya ana nga maong rason nan kinahanglang yun aron pag-sustain sa kinabuhi nining kalibutana na gihatag kanang balaod ni Moises. Pero kanang maong balaod dili usa ka balaod nga hingpit, apan usa ka balaod nga unta makapahapsay sa dagan sa katilingban. Mao nga gi-explain ni Jesus nga ang pagkabanhaw una sa tanan sabto nato nga dili siya usa ka extension sa kinabuhi nining kalibutana. Dili siya sabton nga kung ikaw buutan nining kalibutana nan ikaw mahimong mupadayon sa imong kinabuhi sama ra pod og kinabuhi nining kalibutana. St. Paul described the life after death as a transformation. O diha, nisabtan nato nga ang kinabuhi human sa kamatayon, lahi gyud ka kinabuhi. Dili susama ka nato. Lahi gyud siya nga kinabuhi nga daw gani ang mga physical o natural needs nato isip tao wala na kini. Ang gidescribe ni Kristo, sama na silang mga anghel. Nya kinsa may nakakita o naka-experience kinabuhi sa anghel, wa man. Muna makaigsunan nga even though resurrection, even though life after death, even though eternal life is there, it is not according to how we think it to be, but it is according always to God's way and God's life. Kini, kampante ba kita ni ini? Niya, mingon ta, kampante ko anak pa lang. Nang anong hadlok bang kamamatay be?
Ngano pa man nga kung maghuna-huna tana, gusto natong i-postpone. Tungod ba? Kay alang ka nato, dili nato ma-conceptualize, dili nato ma-imagine unsa ka na, mao nga dili kita kampante ni ana. Mga igsuon, dili issue ka nato nga mutuo ba to kinabuhing walay katapusan, tuo kita. Kay kung wa ka mutuo ni ana, nganong naamang ka diri ron? Magunsa man ka? Nganong magampo makas Ginoo? Tuo kita ni ana. Why question? Pero nahimutang ba ang atong mga kasing-kasing o kinabuhi ni ana? Nga unta atong lantahon, nga kining gasa sa kinabuhing walay katapusan, usa ka gasa sa Dios ngadto sa iyang mga anak. Anak ka ba sa Dios? Busa, kung anak ka sa Dios, igasahan ka sa Dios. Ikaduha nga punto, kiniunta maghatag ka nato og paglaom. Dili ka ngit-ngit sa kinabuhi. Mao nga paningkamutan nato, mabatan-on man ta, madalagag ulitaw, maminyo, mabata, kita unta hinay-hinay nga mulantaw nga kining kinabuhi, lipay man ta o dili nining kalibutana, magapadayon sa diha nga kinabuhi beyond our human imagination. Ug sa katapusan, mga igsoon, kiniunta makadasig ka nato sa pagpuyo diha sa gugma sa Ginoo. Kay ngano, diha lamang sa maong gugma, kita gihatagan o gisaaran sa kinabuhing walay katapusan, diha sa maong gugma usab nga atong pagapuy-an karon, makahatag ka nato og dakong pasalig sa maong kasinatian nga di ay ang bunga sa gugma, bunga sa kinabuhi. Mubunga o kinabuhi. Ang bunga sa gugma, mubunga o katamis sa atong pagkabuhi. Unsa nakaha ang bunga sa gugma sa Ginoo? Mubunga o kinabuhing walay katapusan. Busa, nining atong pag-ampo. Ato na usab, no, nga dawaton ug sublion ang atong salmo responsoryo nga mao'y muputos ni ining tanan. Unsa ganito? Mingon kita, kanimo Ginoo, akong gitan-aw ang akong mga mata. Ginoo sa kinabuhi, Ginoo sa gugma, Ginoo nga nagasa kanato sa kinabuhing walay katapusan. Amen.